Bibili kami ng pantay ng lambat, kulot. Oh. Hanging bridge. Hanging bridge. Number 1 wonder of Talao. Ganito yung wheel natin para mas mabisa yung lambat natin. Ayun guys, bili kami gamitin. Konten? Marunong kang kilo ka tanda. Aja pa kami pag-light, ato mga kanod ka? 110. Kin tadi kana ilo auto ko 040 may sa pin. Dito na kami. Bili ng argulya. Chika kami na. Sa wakas. Ito. Lambat. Ay, tingnan ta pag gamarong mati ya. Ay, yan. Gusto na. May gawid tama. Adi ko tayo. Parang kulot. 100. Ano kasi ko talo kilo. Ano aja 110. Talo kilo. Lupat. Kilo. Yung singkil tama. Talo kilo pa lang sublitan to. Sublitan to. Lagi paklatan. Buno. Ito na guys, nabili natin. Oh, kompleto na yung lambat. Yung gagawin na lang. Bali ito, 500 na to. Ang mahal. Di ba dahil dito na nito? Ayaw, malapit na guys. Tiliyon tayo aja pagpadarat Kebeng. sigay na itapadara. Ayaw. So guys, panghuli ng mga tilapia guys, na tilapia ng native guys. Nakalaan niya rin. Doon na nanunganan ako. Doon na nanunganan. Yo, magpakit ka tapos sino Ray? Ray. Mike, magmamaturog tana mo ko. Sino mali ako duro dito lang na eh. Maturog tana mo na pa tutok-tutok ka ta. Jam mo. Talagang pangpabigat ng lambat guys. Si Arnold, Ata pamugong sa may gam. bagong member. Apa ka diyan pamugong gigigan ng tututin? Subli ko na laglag imo mo. Okay, apay na lakate. Bali ito guys, yung panghuli ng kan. Ibon, yung ginagamit paggabi. Ata sige sige. Ayun, kuha sila ng manok. Kuya ka tala pa si Paisa. Takawita nga proud ko. Puraw nga tayo kawitan. Ate wala kapsa nata. Didakkel mo lang ajay. Uno dyan eh. Magimano dito? Manok ko. Ano? Dakkelan eh. Dakil dan. Sukat akon. Inong pang suka mo batay. Kasi Diyan po kawayang.
Oh, tagtataka pa kang. Hindi mo pura-puragan. Join na pa-join ni. Yung, kami nila ko. Kita ni tabayog ka kita. Anya kinya ta Victor. Aji nauti. Nauti nga. Ay kataklan? Kataklan aji ni. Ajay maging kasi kami ni. Jay. Maglakad. Dum na gente bayog. So aji na pan ti Jay. Ate bukol mo ni. Sabali mo. Bro. Lakol ti kami. Sige na kaigkam ti ko ha. Ang ganda pa na madi ni. Di ka na. Ay pamugong. Di ka. Di ka bandar. Basta latar pa. Darapag. Ito na pare ka. Ano ba pa sila? Natiga, siya mo ano? Teka. Dapay. Ito guys, pang padara. Oy, basta pa dyan. Oh, isa pa daw. Oy, kajay na. Amma na guys. Jay. Hindi magkarangkang ka mo. Maala na kita Victor. Dandanag. Na? Aje green sa kana to. Green pit. Aje green tea sa kana aje ay muna aje jay. Nagkadyan ani. Aje green aje. Ni? Saan basta ikaw yung panglandenta pa kita aje green tea sa kana. Ito nila baga ulit ang manok ko. Oh. Jay, ya. Nagkutong. Ini pas jay. Ang daro ka namin sa. Wala pa kami. Pas jay. Ang daro pang kung sulatan sa mahala. Yes sir. Ang kumastrag, may itaw. Victor, buka dito. Shoo. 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 Katoy nagsya na tuwing ko ni. Patay ikaw. Ala, di buko na. Natayan. Nalan. Napilay. Natawag kita na ba to? Nato. Tao may tan. Nato. Nih, ang anak ka-play. Ang anak ka-play gamit ay. Ma. Awali na guys. Kapan na batang mo? Ito na yun guys.
Ayan. Ano, buo na. Isa pa lang yung nagawa guys. Pero titesting na natin to bukas. Salamat sa mga tumulong. Ayan. Silang lahat guys. Yung nagasto namin guys nasa 1.5. Susubukan na namin to bukas. Ito. Lambat. Size nito, size guys 6. Ito bilog, pang tilapia talaga. Hati-hati lang din to. Hindi na buo kasi ano, pang tilapia lang talaga guys. Tanggal. O ayan guys, pupunta kami bukas. Ito yung mga kasama ko, may trabaho. Si guys, Kuya Edner, si Bossing, tsaka si Kuya Mike. Mga masisipag. Yung sahod nila guys, ano, gagasto lang yan sa tinga. Ha? Isahod na. Papatinga daw lang. Oh. Halo! Paasin nyo. Palitada.